Dinhi sa DYKC Radio Ronda, the voice of Next Big Star, 6. Philippines Network, Radio Ronda, DYKC Cebu. Atog oras diri sa DYKC Radio Ronda Cebu alas 7:01 na sa kabuntagon. Radio Ronda Balita, mga nagunang kasayuran dinhi sa ato sa tibuok nasod ug sa gawas. Radio Ronda Balita. Sugbo kabisan og Mindanao mayog buntag karatong tanan. Welcome na sa ning laing edisyon ning atong tulumanon Radio Ronda News Watch Morning Edition. Sama sa nandan kinigyapon nyo higala sa kanginan Juvilito Jaime. Mag-uban ta mga higala hangtod ta sa alas 8:30 sa kabutagon karon. Uban sa mga reports ug mga balita nga angay yung mahibaw-an karong butaga. Mga reports nga nakutlosab sa mga kaubanan gikan dito sa gawas pinanguluhan nila ni Nunoy Parcon, June Udtuhan, Verhel Tangkawan og si Alan Tangkawan. Atog kauban gikan din speakers lawak si Engineer Harry Cisneros. Atog kaubanan gikan dito sa transmitter area pinanguluhan ni Chief Engineer Noel Wing Almerida og mga kaubanan. Atog Station Manager Ma'am Fides Fidis Soto Palik. Higala adlaw karon nga Biyernes Pizza 5 na ni gabuan sa Abril tuig 2013. Kita maglangan uluhan sa atong mga balita. Dini sa ato Cebu City Mayor Michael Rama Dili Uyon nga ibalhin aga marker sa 3 de Abril. Sa atong balitang national, i-considerar sa South Korea aga tanag available option alang sa mga trabahante sa Kisung Industrial Complex nga nadamay sa mitumaw nga tensyon sa Korean Peninsula. Uluhan sa itong balitang overseas dito sa China, kung matupaduhan na ka mga tao ang nangamatay gumikan sa flu virus. Uluhan sa itong balita sa sports, gipildi sa New York Knicks aga Miami Heat sa score nga 102-90 sa nagpadayong aksyon sa NBA. Kiniguban pang mga balita nga ngayong mahibawan human lamang sa mga importante kayong pahinomdom. Standby. Mandaue Aikido Center nagtudlo sa usa ka Japanese style of self-defense bisan sa mga nagedad og 10 anyos hangtod pataas nga gustong makakat-on sa lahi nga estilo sa martial arts. Aikido gimugna sa usa ka banggiitang eksperto nga hapon si Morihei Yoshiba. Mga adlaw sa pag-ensayo Lunes, Miyerkules, Biyernes ug Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi ug sa adlawng Domingo alas 3 hangtod sa alas 5 sa hapon. Mandaue Aikido Center anaa sa P. Burgos Street, alang-alang Mandaue City. Giduba ni Troy TJ Juanico ang instructor. Matawag sa telepono 328-4126. Sa tao na sa makita ng kausaban, tinuod daghantang mga dalan nga napasimento, daghantang mga classrooms nga nangatukod o mga laboratory school supplies nga nangahatag, daghantang mga balaod nga natabangan pagpanday o pagpasar sa Kongreso. Apan ang labing lingkong sukdanan na sa panahon sa ilang panginahanglan o wala na sila'y laing kapaingnan, makita sa tao na doon na sila'y dangpanan. Congressman PJ Garcia, nakita na ang kausaban. Ang Philippine Publishing House nag-imprinta og mga libro sama sa NRE, Natural Remedies Encyclopedia. Kini nga libro puno sa mga informasyon bahin sa natural nga mga tambal nga walay side effect.
Kung gusto kang moangko ni ini nga libro, kontak lang sa cell number 0909-4771-334. Kini si Brother Rudy Brava, representative of Philippine Publishing House. NNE Tarpaulin Printing and Advertising Services. Mudawat og mga orders sa pagpa-imprinta sa tanan ninyong gusto. Nature Stream Water Repelling Station. Alang sa inyong panginahanglan sa inadlaw-adlaw ilimnon nga tubig, kining tanan anaa sa makatarunganon nga presyo o serbisyo. Anaa mahimutang sa F. Martes Street, Siyudad sa Lapu-Lapu. NNE Tarpaulin Printing and Advertising Services o Nature Stream Repelling Water Station. Matawag sa telepono 340-2723. Gipanag-iya ni Nida V. Abella. Ato gatak na alas 7:07 na sa kabutagon o karon sa detalye na sa atong mga balita. Dini sa ato dili pabor si Cebu City Mayor Mike Rama nga ibalhin aga marker sa Battle of the 3 de Abril aga Cultural and Historical Affairs Commission kun Chaka. Kini giingong nga may nisugyot nga ibalhin ang naisgutang nga marker nga nimutang diha dapita sa bayadalan 3 de Abril sa syudad. Samtag gisaulog sa miaging adlaw sa dakbayan ang ika-115 nga anibersaryo sa Battle of the 3 de Abril. Alang kagrama nga ang kamahinungdanon sa land marker kinahanglang nga dili kini mabalhin sa laig dapit samtag diha man gyud gipaigayon ang panaggubat diha sa 3 de Abril. Kay dumduman nga aga mga ang makasaysayanong gubat diha sa 3 de Abril nagpakita sa kaisog sa mga sugbuanon nga gipanguluhan ni Espantalion Villegas nga naila na kayo sa pangalan nga Leon Kilat sa pakigabatok sa mga Kastila sa miaging 115 na katuig ang nakalabay. Samtag sa laig bahin sa atog balita. Matod pa nga lisod gyud kaayo ang kandidatura ni Mayor Gay Yapa kay iyaga kaatbang sa politika mauman ang usa ka kanhi gobernadora nga si Cebu Suspended Governor Gwen Garcia sa Tercero Distrito. Kompleto ang detalye atong sa iron pinag-usab sa report ni Nonoy Parcon. Yes, Noy. Yes, Job, mi angkon si pinamungahan Mayor Gaya pa nga sa kaon kay ang kandidatura ilabi na nga dili basta-basta yang kaatbang nga usa ka gobernadora nga si Suspended Governor Gwen Garcia. Mingon siya pa usa lamang sa kamayor diya sa lungsod sa pinamungahan ug si Suspended Governor Gwen Garcia usa ka gobernador. Apan matud pa niya pa ang mandato sa katawhan diya sa Tercero Distrito mo yang agdon ilabi na sa adlaw unya sa bugnong lugaynon. Dili sayon mo kontra og usa ka gobernador. Mayor ra ba ako? Si pinamungahan Mayor Gay Yapa nga nagpapili pagka kongresista sa Tercero Distrito. Alang sa DYKC Radio Ronda Balita, Nunoy Parcon. Dagagay salamat Noy sa ibang report. Doon na natay 9 minutos ang nakalabay sa alas 7. Samtang sa lain ato balita, ato sa sutaon aga mga presyo karon sa mga utanon diya sa mga kamerkaduhan. Ato ga sutaon ang report ni Verel Tangkawan. Yes, Ver.
Yes, Joe, base sa itong pagrunta kadaliya sa kamerkaduhan din sa Cebu, maokib ang ilang mga presyo karong adlaw. Ang bugas, Joe, maraming Lion Ivory, 38 ang kilo, Ganador, 42 ang kilo, Palawan, 30 ang kilo, Ganador Broken, 30 ang kilo, Iloilo Rice, 30 ang kilo, Rose, 33 ang kilo, Sunshine, 35, Mulabe, 37, Dunya Conchita, 33, Royal Ivory, 33 ang kilo, Taiwan, 32 ang kilo, ang Pirate, 31, ang Gold Medal, 33 ang kilo, samtang ang mais na numero 14 o 16, 32 ang kilo. Samtang ang utanon, Job, ang okra, 20 ang kilo, ang kalbasa na puti, 15 ang kilo, ang taong, 25 ang kilo, kalbasa, 15 ang kilo, batong, 25 ang kilo, sikwa, 20 ang kilo, butig, 25 ang kilo, sibuyas, 20 ang kilo, repolyo, 20 ang kilo, o palya, 45 ang kilo, sari-sari, 25 ang kilo. Samtang ang karming baboy, tag 175 ang kilo, tungo, 180 ang kilo, tiyan, 180 ang kilo, gusok, 160 ang kilo, dapit sa ulo, 120 ang kilo, atay, 150 ang kilo, o dapit sa paa, 150 ang kilo, o ang kandeng sa niyosas kinikaroon, may muna 270 ang kilo. Samtang ang isda diretso sa carbon Japanese, ang pickup 120 ang kilo, ang deraw 120, lumyagan 80 ang kilo, tandawan 110 ang kilo, mangsa 150 ang kilo, European 120 ang kilo, lagaw 150 ang kilo, danggit 140 ang kilo, lapu-lapu 140 ang kilo, mulmol 150 ang kilo. Samtang dire sa Pasir Job, bariles sa gatos ang kilo, balarong sa gatos ang kilo, mulmol 120 ang kilo, andura 120 ang kilo, bangus sa gatos ang kilo, mangsa 150 ang kilo, lagaw sa gatos ang kilo, lupin 110 ang kilo, lupos sa gatos ang kilo. Samtang ang ilang karne sa job, lumo o pa sa baka 200 ang kilo, kanang Petsuron, 160 ang kilo, dapit sa Ilok, 180 ang kilo, Kiteng, 160 ang kilo, Balbaklahonon, 105 ang kilo, Gusok, 150 ang kilo, Hamol, unod sa baka, 180 ang kilo, Tambo, 45 ang kilo, Bukog, 80 ang kilo, Bukog sa Leog, 25 ang kilo, Kasing-kasing, 80 ang kilo, Lansaw, sa namin sa kasi, 300 ang kilo, o ang Paklayon, 80 ang kilo. So mga kajob, ang presyo mabaliga dito sa carbon market ngayon sa Pasir First Area. Alang sa Radyo Ronda News Watch Morning Edition, kini si Beryl Dantawan. Daghang salamat Ver sa imong report at ug oras magigala doon na natay 13 minutos ang nakalabay sa alas 7. Samtang sa lain natog balita matod pag dayo sa kalalaki nga kritikal ang kahimtang human nga giliug pagpusil dito sa barangay Pulpugan lungsod sa Konsolasyon kaganihang kadlawon. Atong sa iron ang kompletong detalye nini kung naunsa-unsay hinungdan nganong gipusil kining maong tawhana pinaagi usab sa report ni June Udtuhan. Yes, June. Kritikal ang kahimtang sa usa ka lalaki human gilug pagpusil sa nagatang nga suspetsado dito sa Sitio Lumbang, Barangay Pulpugan, lungsod sa Konsolasyon, mga launa 20 ang takna kaganihang kadlaw. Ang biktima mao si Jefferson Laurel Argente, 22 anyos ulit tao, nagpuyo sa Sitio Sikan Batch, Barangay Pulpugan sa Asyong lungsod. Samtang nitumbok nga suspetsado, nailhang lang sa ngaan nga Elmer alias Pahak hingkod ang pangdaron, nagpuyo raw usab sa Sitio Lumbang, Barangay Pulpugan, lungsod sa Konsolasyon. Matod pa ni PO2 Giovanni Babano, dito officer sa Konsolasyon Police Station, kinasong biktima, naglakaw kini sa nasyong dapit aron sa pagpangita siyang manghod mga launa 20 kaganihang kadlawon. Apan sa pag-abot sa mga lugar, sa nahitabo kalit lang kining giatangan sa mga suspetsado nga si Elmer alias Pahak, kauban sa daw kawa mailhing lalaki, ug way igong rason dipunot kini sa wa matinong kalibre sa armas dahil pusil makausa kay gayon ngadto sa biktima ug may pakaygo sa loob nini. Ug may hinungdan nga nalandig kini ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center
Samtang ang mga suspetsado dali kini nakasibat palayo sa mga dapit human sa pagpamusil. Sa pagkakaroon, ang kapulisan sa Konsolasyon padayon pa sa ilang gihimong hot pursuit operation sa pagdakop sa mga suspetsado ug wa pa usab sila nakuhang kasayuran sa motibo ug hinungdan sa pagpusil sa mga suspetsado ngadto sa biktima. Narukadri sa gawas, alang sa DYKC Radio Ronda Newswatch Morning Edition. Kini si John Otuhan. Daghang salamat John sa imong report. Doon natay 15 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa Kabutagon. Samtang sa lain na ito balitaga lokal, nanawagan ang Commission on Election sa Region 7 sa Kapulisan nga pahugtan pa aga gipatuman nga election gun ban. Kini gumikan sa sunod-sunod nga mga krimen, gawas niini na nion og armas ang anak sa mayor sa dakbayan sa Talisay ngadto sa kababay. Nasairan nga nasuko ang anak sa mayor sa dihang wala siya hatag yung pagtugot sa pagpapilit og poster sa balay sa biktima. Matod pa ni Attorney Eddie Aba, aga Provincial Comelec Supervisor nga kinanglag pahugtan pa sa pulis aga pagpatuman sa gun ban sanglit aga papusil maoy gamiton sa mga kriminal sa pagabuhat o kagubot ilabi na nga nagsingabot ang eleksyon. O karon sa katapusan detalye sa atog mga balitag lokal. Subayon og tan-awon sa Comelec ang gibuhat ni Joavan Fernandez sa pagpanion og armas de fuego ngadto na sa usa ka lumulupyo sa barangay Lawaan, Dakbayan sa Talisay humana nga gibalibaran sa biktima si Joavan sa pagpapilit og poster. Matod pa ni Provincial Comelec Supervisor Attorney Eddie Aba nga katungod sa usa ka lumulupyo sa pagabalibad nga butangan og campaign posters ang iyahang gatugkaran gumikan kay usaman na kini ka private property o nakinahanglan kini og pagtugot sa tagiya. Iklaro ni Aba nga sa balaod sa Election Act ikinahanglan gyud og pagtugot sa tag-iya sa maong lugar kung og aling gusto man nga mubutang og campaign poster ang gausa ka kandidato. Apan kung og aling mamugos kung mamugos kini posible usab kini nga maoy basihanan sa usa ka election offense. Buot usab nga sutaon sa Comelec aga posters ni Fernandez nga pamilita kung kini nasubay ba sa lagda sa election law sa gidak-on ni ini. Ato ga oras aduna na tay 18 minutos ang nakalabay sa alas 7 og karon sa detalye na sa itong mga balitang national. Ikonsidera karon sa South Korea aga tanaga available options alang na sa mga trabahante sa Kisong Industrial Complex nga nadamay sa mitumaw nga tensyon sa Korean Peninsula. O nagagisiradan sa South kung sa North Korea aga industrial complex sanglit kapin sa 800 ka mga South Korean workers aga nagtrabaho sa maong kompanya. Samtang adunay pipila ka mga South Korean aga gididan nga makasulod sa ilaga trabaho. Matod pa ni South Korean Defense Minister Kim Kwan-jim nga ilaga gikonsidera aga military action kung ugaling adunay dautan nga mga kung mahitabo sa mga South Korean workers. Ilaw sa gikonsidera ang contingency plan o ang diplomatic solution kung ugaling musamot ang tensyon. Sanglit matod pa gikataho nining baguhay lang nga doon na usab kini pipila ka mga Pinoy ang kasagaran nga naagyod manarbaho diha sa South Korea. Samtang sa laig bahin sa atong balitang national. Subling giangkon sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF nga dili kini manginlabot sa kasamtangang kagubot karon sa Sabah, Malaysia. I-issue sa chairman sa peace panel sa MILF nga si Muhager Iqbal ang maong pamahayag subay sa opisyal nga panaghiusa sa bag-ong naumol nga transmission committee kon Transcom.
nga gitahasan sa paghimo sa charter sa Moro Political Entity. Kay numero man nga aga naaso yung Transcom giumol ni Presidente Noynoy Aquino niadto bulan sa Disyembre aron sa pag-drop sa Bangsamoro Basic Law. Iklaro ni Iqbal nga ang ilahang baruganan batok sa Saba wala kini maglakip sa ilahang agenda tungod kay usa kini ka bilateral issue tali sa kagamhanan og sa Malaysia. Samtag sa lain ato balitang national. Minutos na nakalabay sa alas 7. Mo patuman og bag-ong sistema sa pag-import og mga lana ang gobyerno sa Pilipinas. Kinisubay sa naisgutang oil smuggling diin na alkansi og 30 bilyones pesos ang nga tax collection ang gobyerno. Sagad nakalusot aga mga gipang smuggle nga mga produkto ilabi na sa produktong lana diha sa mga pantalan. Matod pa ni Defense Secretary Cesar Purisima nga gumikan ini mo patuman ang iyang gabuhatan og port accreditation system sa pipila ka mga pantalan aron dili na makalusot ang gipang smuggle nga mga lana. Kinahanglan nga mag-sumiter usab aga Department of Finance og monthly report aga mga pantalan nga ipaubos sa ilahang sistema aron ma-counter kini sa Department of Energy og sa Philippine Port Authority. Og karon sa katapusang detalye sa atong balitang national. Hingpit na gyud nga natapos sa Commission on Elections sa National Printing Office ang pag-imprinta sa mga baluta aron gamiton sa Mayo 13, 2013 midterm election. Ipanguluhan ni Comelec Chairman Sixto Brillantes Jr. aga pag-imprinta sa mga baluta nga naulahi sa pag-imprinta. Gihulagway sa National Printing Office nga record-breaking ang ilahang trabaho niining tuiga. Kini gumikan kay moabot ngadto na sa kapin 52 milyones ka mga baluta. Ang gipang imprinta sulod lang sa 57 kadaw. Matod pa ni NPO Assistant Director Raul Nagrampa nga gihatagan sila og 79 ka working days aron maimprinta ang mga baluta apan sayo nila nga nahuman ang pag-imprinta nini. Kasairan nga moabot ngadto na sa 723 milyones ka pesos ang naggasto sa Commission on Election sa pag-imprinta sa mga baluta. O karon sa ato ng detalye sa balitang overseas. Dito sa China, gipalig-on pa sa Eastern Seaboard aga public health nature human nga nikatap ang bird flu virus diin adunay duha ka mga tao ang nangamatay. I-kumpirmar usab sa China aga 4 ka mga tao nga nagapositibo sa 87N9 virus. Matod pa sa Health Bureau sa Eastern Jiangsu province nga naglangkob ang mga biktima sa tulo ka mga babae o usa ka lalaki. Nasairan nga lakip sa mga simptomas sa 87N9 virus mao ang pagkahilanat og pag-ubo-ubo og magpakita usab kini og flu-like symptoms. Og karon sa detalye na sa atong balita kun sa balitang paugnat sa kusog og pasigot. Gipildi sa New York Knicks aga Miami Heat
sa score nga 102-90 sa nagpadayong aksyon sa NBA. Nihakot og 50 puntos si Carmelo Anthony aron panguluhan ang Knicks aron ilaga maangkon ang ikasiyam nilang sunod-sunod nga kadaugan. Nihipos usab og 14 puntos si J.R. Smith og napulo ka puntos usab si Raymond Shelton. Samtang sa hita sa ako napakya sila si LeBron James og ingon man si Dwayne Wade og Mario Chalmer nga makadua alang sa ilahang team gumikan sa injuries. Samtang si Chris Bosh ni hipos usab og 23 puntos alang sa Miami Heat. Alas 7:26 na sa kabuntagon o karon atong suwayan pagkutlo ang report gikan didto sa Pag-asa Mactan alang nas pagbana-bana sa kahimtang sa panahon. Perte ni uwan kaganiyang kadlawon mga igala. Apan human sa uwan, grabing kalimuot ang atong nasinati. Ato kining sutaon usab kung ngano og naon sa ning atong kahimtang sa panahon. Di baka kini usani sinungdan sa gitawag og climate change. Ni natingali sa ato ag linya karon ang weather forecaster gikan dito sa Pag-asa Mactan. Yan sa atong linya ang weather forecaster gikan dito sa Pag-asa Mactan, si Ma'am Alice Canasa. Ma'am Alice, mayong buntag. Yes, may buntag usab ug ani ato labing ulahing kasayuran sa lakat sa atong panahon karong adlaw. Reads of high pressure area. Maayo ang panahon sabot aning high pressure area og kini nitadlas ditong dapita sa Luzon. Ug gumikan nini ang tibuok nga nasod, lakip na nini ang tibuok lalawigan mga dakbayan sa Sugbo, makaangkon kitag maayo nga kahimtang panahon. Apan aduna gyapon higayon nga may panagsang pagpanag-om, inubanan sa panagsa ug daklit nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Ilabi na panahon sa kaponon og kagabihon. Mahinay atos kasarangan nga hangin gikan sa habagatang silangan nga rina sa bagatan. May magpasulabing nga muros ditong dapita sa amihanan ug tunga-tunga nga Luzon. Samtang gikan sa bagatang hangin nga muros sa uban nga dapit sa atong nasod. Ang kahimtang sa atong kadagatan sa tibuok nasod, lakip na niini ang kadagatan dinhi sa tibuok lalawigan. Mahapsay nga tunas pagkakasarangan ang mga pagbalod. Ang bala-bala sukod sa temperatura karong adlaw dinhi sa Metro Cebu kini gikan sa 25 ngadto 32 degrees Celsius. Dinhi sa Sugbo ang adlaw misilang kagana alas 5:30 mosalop alas 5:55 unyang hapon. Atong tukma nga oras alas 7:31 sa buntag. Ito mga atong weather update kandiri sa Pag-asa Mactan. Alis ka na sa mayong buntag. Daghang salamat si Ma'am Alice Canasa nga atong weather forecaster gikan dito sa Pag-asa Mactan. Apa sa dili patahingpit nga motapos ining unang hugda sa atong tulumanon, ato nang sublion ang uluhan sa atong mga balita. Dinhi sa ato Cebu City Mayor Mike Rama dili uyon nga ibalhin ang marker sa 3 de Abril. Uluhan sa atong balitang national, gikonsidera sa South Korea aga tanang available option sa alang sa mga trabahante sa Kisong Industrial Complex nga nadamay sa mitumaw nga tensyon sa Korean Peninsula. Uluhan sa atong balitang overseas, dito sa China, duha na katao ang nangamatay gumikan sa bird flu virus. Uluhan sa atong balita sa sports, gipilde sa New York Knicks ang Miami Heat sa score nga 102-90 sa nagpadayong aksyon sa NBA. Mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong buntaga. Sa ngalan nila sa akong kauban gikan diri Pikas Lawak si Engineer Harry Cisneros o gingon man sa atong mga kauban ng tigbalita gikan dito sa gawas ginihatod ka nato mga labas mga impormasyon. Kini ang inyong tigbalita. Kini si Jovelito Jaime. Maayong buntaga.
ninyong nabati ang Radyo Ronda Balita. Hangtod sa sunod higayon, salamat sa inyong pagpaminaw.